guys, pero may interview kay mag interview me or random pangutana mga question para sa Ondas. Shout out mo mga katuntu. Sige mo. Kuha na yun niya o baka interview namin. Go! May buntag bang kayo? Ang adlaw mga katonto natasa sa interview kon. Mag-interview tao sa katao. Ang ngalan Kevin Nicolas. Nade siya diyan. Kanan ko, QC at Bulacan represent para sa inyo. Magigay tayo lahat para kay... Okay, mag-interview mo sir? Oh, sige sir. Nakoy mga pamatanan na tulong. Ang unang pamatanan nako, kung makwakon ka sa imong uyab, asa ka paingkit. Sakong liog. Gilok-gilok. Kadua question. Kung mamatay ka, kinsa gusto mo lubong sa imo? Uyab or si Karchar? Dunggan. Ang katulo, good ka, anghel ka. Oh, anghel. Yan imong pako ba sa langaw? Patay ka oy. Lakian na lang to. Lakian na ng pako no. Pako sa Jollibee. Unto. Ha? Nakay to lang pumatanan ni ma'am. Ay, say pumunta ka. Ha? Naamor bagtak lamok. Isip pinamay. Mula sa kagswito da. Bugo man di ay. Sa ngalan mo ma'am? Jennifer. Tagasa man. Tulanding. Landing. Minyo or Ninyo. Hindi ka katubag sa minyo eh. kung wakwakon ka sa imong bana, asa ka paingkit na lawas parte. Asa man? Asa na parte? The lips. Nice. Sure ba? Binawa mo na yan. Kadua. Kung mamatay ka, kinsa gusto nimo lubong sa imo? Uya ay bana or Karchar? Mana? Ang katalong question mang, last. Sugot ka, anghel ka. Dili. Ha? Anong ka? Anghel ka or demonyo? Anghel. Anghel, yeah. Pero imong pako sa langaw. Bot sa langaw. Lamiyaw na lang to. Lamiyaw na lang to ang pako nimo. Ha? Lamiyaw na lang. Dili lang pako sa langaw. Pako na lang sa Jollibee. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Salamat eh. Pwede ka interview kandong? Tingala na to. Singalan nga to. Bernard. Kanino ka lang? Akin ka lang ha? Sino ako? Bernard. Tagasa mo ka. Pilaila. Ako rin si Bernard. Nakay tulak ka question na. Ang unang question ako mo. Kung wakwakon ka sa imong uyab, asa ka paingkit? Oh, ana! Asa to bet? Very good. Sige. Kaduhang question. Kung mamatay ka, kinsa gusto mo lubong sa imuha? Uyab or ang Karchar? Ganon. Katalo. Dalawa na lang. Sugot ka, anghel ka. Ha? Sugot ka, anghel ka. Sugot. Kaya ko pako man sa langaw. Laugawa. Lamihan na tayo mong kaan, pako. Ha? Lamihan to pakuan mo, dili lang pako sa langaw. Masara na eh. Pako sa Jollibee. Sa ngalan mo, mayroon sa Ako si Bishop Erkita. Taga San Pedro.
Okay. So, Single. Talo ka question na. Single, double. Oh, single double. Triple. Tabang ni. So, ang unang pangutanan na to ha, kung wako-wakong kasi niyo, asan ka ba yun? Sa PA, laila pala pa. Kaya nga naman. Ihugaw, laila pala pa. Yes, I don't know if this is true or false. Oh, sige. Nagawa pangutan na. Kung mamatay ka, kinsa may ganahan mulubong ninyo, imong uyap o imong kadartran. Kuan, o kabit. Saksi mo! Mapriso ka! Agay! Ah! Sige! Ah! Yeah, sige. Katulo na ta pangutan na. Sugot ka, angel ka. Dili! Ano naman? Dili, parang dili ka mulupad. Kapelayon ka. Angel ka o demonyo? Saludohan kita. Nya kay namay pa ko ang angel. Sige lang, mulupad-lupad na. Nya kay mo pa ko kay pa ko mas langaw. Ate dili lang pa ko sa langaw. Lamok lang. Pako lang sa diabetes. Oh, sige, salamat. Wala, bawal. Okay, balik. Bawal mo. Sa'yo, alam to, bay? Bay, di magpapulong bay. Taga-saan ka? Taga Manabay, taga Lunas bay. Ang lunas? Taga-San Pedro ka, ang lunas mo ka. Nalaman ko ng Sawa Drigos. Nakasawa na di siya. Oh, inyo naman ko bay. Nakoy tulog ka pangutan na. Oh, sige bay. Tinaunahan. Ay, kulbaan. Kung wakwakon ka sa imong Paris, asa ka dapit pakikik. Kuan. Bigyo ko dalawa yaw. Asa dapit si mong part? Sa ubos. Asa nga, boss? Laro na tanong Dili ubos. dapit sa lubot ba? Pa. Ano man? Rag. Lami-lami mo ng part lang sa Bangon. Sabi ko nung nga. Agay! Ah! Sige! Ah! Sige. Kedua. Kung mamatay ka, Buyag. Will you please repeat it? Buyag. simba ko na. Kinsay gusto nimong mulubong sa imuha? Mulubong sa imuha ba? Imuhang asawa o imuhang katong kayo mo tinagi ba? Mapriso ka! Imong asawa or kuan? Kabit na lang, butang to kabit. Asawa. Asawa. Oh, sa pamilya. Lubgan kasi yung pamilya. Katulog. Sugot ka. Angel ka. Pindi. Okay, papilion lang, tika. Ah. Angel or demon? Angel oy. Karon kay ang angel na may pako. Sugot ka, imong pako. Pako sa lamok. Sige lang. Okay ra na. Kaya dili kayo apike, basin pag di kay kakalupad. Pako lang Jollibee. Salamat kaya. Shout out. Shout out to Katunto TV. Subscribe, baby. Na-interviewon karon. Run, bitch! Run! It's a prank! Taga-asa? Pwede niya. Single double. Single. Kami tulog ang question. Yan unang question. Listen, look, and listen, and learn. Kung wakwakon ka sa imong uyab, asa ka pakitkit? Sa lio. Ano man? Kay lami makay supsupo.
Kedua. Kung mamatay ka, simba ko. Kinsay gusto na mong mulubong sa imo nga? Uyab or katong kuyog mo tong naging adlaw? Hindi ka itong naging adlaw. Sige. You are not allowed! Saksi mo ah! Mapriso ka! Katlo. Sugot ka. Angel ka. Sugot. Angel ka. Ngayong pako kay pako pa lang ako. Yawa kay ko. Pero aron dili kayo ka pobre. Ato na lang lisdan. Isa lang ako. Sa may ilisan na. Ako ni Jollibee. Salamat no. Pagkuan sa Katuntot. Tuntot TV. Mga Katuntot TV. Subscribe na kayo. Daga.